Matod pa sa atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa in English, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Lingi ay mong tupad, ing na kuwangan pa ng imong naong, ing na kono. Nasa imong paminaw, napay kuwang sa imong naong. Kana, naong palangdaan. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa imong kinabuhi. Samot na gyud tingali, moingon ka daghan kay kuwang. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa imong pamilya. Asos, kadaghang kuwang. Labaw na gyud atong ingnon, napay kuwang sa atong nasod karon. Hasta daghanang kuwang, kuwang ang sweldo, kuwang ang trabaho, kuwang ang pagkaon. Napay kuwang ron sa kalibutan, perting daghanang kuwang. Nga naman, kay ang kalibutan karon dili na ang Ginoo mao'y nagbantay. Kinsa na may atong gihimong magbalantay ang atong kaugalingon. Kita na gani mo'y mahimong magbalantay sa ato mismong kaugalingon, daghan kaing kuwang. Mamatay na lang ta, kuwang lang yapon. No, ma-stress na lang ka, magdepresyon na lang ka, kuwang lang yapon. Pero kung ang Ginoo na gani mo'y magbantay, sa may mahitabo, kompleto ang tanan. O kung saan man ta pagbantay sa Ginoo, kanusa man sa ta makaingon nga ang Ginoo nay nagbantay nato. Kining pagsigig simba, dili. Kanang pagsigig rosaryo, tingali. Pero di gyapon. Saman. Kanusa man ta moingon nga ang Ginoo nay nagbantay nato. Kon magsige na tagtuman sa mga pulong sa Ginoo. Kana magsige na gitagtuman sa pulong sa Ginoo, wa na laing pulong nga atong sundon ang pulong ras Ginoo. Muna ang mga tinun-an, giingnan silang Hesus, papahawaa ang mga yawa, ayuha ang mga masakiton, isangyaw ang akong ebanghelyo. Ilan ang gituman nila. Nya pagtuman na nila, purting daghana sa ilang nabuhat, mauto ang mga tao magpangita nila, wa nay hunong ang tao sud guwa. Kay nga naman ang mga tao nakakita nga di araman ni araman di ang nindot nga pagtulunan. Magpangita ang mga tao sa tingog o pagtulunan ni Hesus, either gikan sa iyang baba or gikan sa baba sa iyang mga tinunan. Magpangita ang mga tao kay adto sila marelax. Giling niya imong tupad ing na magpangita ka suwaling padersiano, ing na kono na magpangita ka, oy mulingo na siya, baligyaan man tag slat ana. Tanawa nang magsigig palit og slat nga mutuman sa pulong nga akong giwali nga pamalit mog slat. Pangutan-a ang nagsigig palit og slat o kamong gasigig palit og slat, unsa inyong gibati? Nabugatan mo o relax? Tugas tinuod. Nabugatan o relax? Kanang tinuod gyud nga nipalit og slat ba? Relax. Pero kanang wa gyud mo palit og slat, labi na gyud inighisgot na kog slat, duko day nanasan slat nasan. Unsa man na sila gibati? Bugat. Labi na ginagasigig panaway, naong aning padersiano, sige lang gaslat. Bugat. Muna sa panahon ni Hesus, ang mga tao nga naminaw gid niya og nisunod niya, gaan kay ilang kinabuhi. Munang magpangita sila ni Hesus, kay murag yung relax, kay sila bahala, nagwa na sila'y kaon, tagutlo kaadlaw, way tulganay, siging paminaw ni Hesus, relax kay sila. Pero tanawa ang mga Pariseo,
nga di gyud mosunod sa pulong ni Hesus, magsigi hinuog panaway, magsigi criticize, unsa may nahitabo nila, bugat hasol, kanunay sila nga nabugatan. O kung sa may hinungdan ana, kay ba mo kung sa hinungdan? Kay matod pas unang pagbasa, kamong mga pangulo nga nagpasagad sa inyong mga katungdanan, ang inyong mga katawhan nga gipiyal ninyo, inyong gipatibulaag, nagkabuwag-buwag na, tungod anang inyong pamaagi sa pagdumala nila nga wa na'y klaro, silutan ko kamo. Kanang kabugat nga tong bation, mga igsoon, silot na na. Silot ba? Dili ang Ginoo mao ini silot nato gyud mismo, kay patyon mangitas Ginoo silutan ta ihog man ta sa impierno, kung dili bunga sa atong pagsupak sa pulong sa Ginoo. Mangutana ko, kinsa dinhing asawaha, be honest ha, kinsa dinhing asawaha nga mosunod gyud sa pamaagi ni Kristo nga iyang tagaan og pahulay ang iyang bana? Kana bang iya yung papahulayon ba? Di gyud niya hasol-hasolon, taas ang kamot. Tanawa, di ba? Mga buangon gyud mo kamo mga asawa. Nya unsa may resulta na kanang di gyud mo muhatag og pahuway sa inyong bana, inyo yung suguon, daghan kay mong mga demands, daghan kay mong mga haning standards, daghan kay mong pangayoon. Unsa may bation nimo nga ikaw nga nagsigig demand ana? Unsa may mahitabo? Wa sad kay pahuway. Pirmi kang makakitag apan sa imong bana. Pirmi kang makakitag sayop sa imong bana. Hasulon kag maayo tungod anang banahan na. Kinsa sa dinhing mga banaha ngang inyo radyong gihuna-huna ngang inyong asawa malinawon gyud kanunay, makapahuway gyud nga wa gyud hasol ba? Taas ang kamot. Gapariha lang mo. Mga bana, mga demanding sad kaayo, mao gyud masunod, ako gyud magbuot, ana, ay kog pugni, ingon ani ko, bisyo diri, bisyo dito, ay kog pugni, ako ning kalipay. Dili ka pahuway ang imong asawa, perting hasula, perting daghanang kasakit, ikaw sad nga bana nga naghatag ana, bugat sad imong paminaw. Sige, unsa may gibuhat ni Kristo? Tanaw siya mga apostoles nga way pahuway siya mga totas awaaw nga dapit kay ako mong papahulayon, mga on ta dito, mo relax ta dito. So ang nasiyang unahuna ngang iyang isig katao makarelax. Hoy, pag-abot nila dito Pikas, purti naman sang daghanang tao gapaabot nila nga nangandoy gyud nga tudluan sa may gibuhat ni Kristo. Ang iyang mga tinun-an, iyang gipapahuway, iyang gipakaon, siya maoy ni atubang sa mga tao. Wa siya'y pahuway aron makapahuway ang iyang isig katao. Di siya mo pahuway aron ang iyang isig katao makapahuway. Di ba? Kanindot ana. Nagiling niya imong tupad. Ing nasugod karon ako na kang papahuwayon. Ina. Niya pangutan na unsa man pahulay sa dayon o pahulay nga makarelax ko. Papahulaya. Ayaw sige hatag og pressure. Unsa man gusto na mong mopahuway og palit og slat? Gusto na mong mopahuway og palit og slat? O sige patagpalit? Ang pangutana, kinsa may atong papahulayon? Kinsa man? Ang atong isig katao. Sama pananglitan aning atong mga contractors. Kita mo sa atong kumbinto, hapit na mahuman. Ang elevator, gisugda nagbutang ang mga katong para sa walling glass. Nya gi-install na sagsugod ang iyang carriage kanang mawda nga tos taong dagandagan nga tubabaw. Adi ba kilid? Kitaan mo na ninyo. Nabayran na. Partially.
Unsa may timailan nga wa pa ta kabayad ana tanan diha natong contractors kanang nakahimo anang structural, naghimo anang mga kaning mga interior. Unsa may timailhan nga wa pa ta kabayad kay wa pa mahurot og palit ang slot. Simple ra kayo. Pila pa may atong slot nga nahalin sa atong SBF DAG. 30,309 na ang atong halin, na apay 29,691 ka slots nga wapa mahalin. Nya naa ni siya 16 slot challenge na tag 8,000 per challenge. Unsa may atong buhaton aron makapahuway ang atong mga contractors. Kay karon kini sila daghan Manila partially paid pa lang nato, uban gani wa pa katunga. Magsige maginig pangutkots dugaya sa father kabayad ana tugatugam sa nighimos father wa man kabayad ana nya kita dia pahimos na ta, gamit na ang ato mga organisasyon sa social hall, gamit na ta diha ato na naman gani ro nag sigig pangontrata, anha nami mag-reception pa der, anha nami mag-meeting, anha nami mag-program, ato mga organisations na diha na wa nay bayad basta organisasyon, pero og lain ganing tao kanang lain nga grupo nga dili mandated organisasyon ato lang sang pabayrog gamay aron makatbawi-bawi ta sa atong maintenance, pero gamay ra sad kayo. Mo na kinsa may atong papahuwayon ang atong isig katao. Labaw na gyud kung ang atong isig katao naghatag natog kaayuhan sama sa atong mga contractors aning atong mga projects. Ato silang papahuwayon pinaagis paghatag sa atong mga kaning gitawag og gugma. Ato nang gipaagig slot-slot gugma. Lingay mong tupad, ing naa karoy 500 diha. Ing na ba? Inaay pamakak, na kay 500. Lingi ba imong tupad, ing na kay 500 niya. Musanong gani, ing na ipalit nag slot karon ighuman, dias gawas aron minusa na gid ning SBF DAG. Asa mo na nimo gamiton imong 500? Ingka ipalit na kog pagkaon, Father. Sige, ayaw lang mo sa kaon. Ang sa may tabog, di ilang sa kamukaon, fasting lang o sa ka. Inom lang kag tubig, init, butangan ni mong asin. Ang sa may tabo, mamatay ka? Di ka mamatay, oy. Masakit ka? Di sad. Pero, sige, ipalit nagpagkaon. Kaon ka. Ngilngig kay mong ikaon, kay lami kayo. Balahan pa ni mong soft drinks. Ang saan? Posible kang masakit? Posible. Musaka imong high blood. Posible ka po nga masakit? Yes. Musaka imong sugar. Sunod na. Atakiho na ka. Hiwi ng imong baba. Anak na ka dire. Anhidayon ka din magkiang-kiang ka, Pader, bendisyon ko, ilingi ko, Pader. Ana, Ginoo, tubangay taon ko, yung Ginoo, gipalit pa to ni mog slot, giinalan to ni mog tubig o asin, hurot na tato imong high blood, us-us pa to imong sugar, sige manong kagpalit ato, dito pa yung ka ni palit ni bayad sa it-ulyukan, kaon yung kag maayo, kay balig ito 1,000, ana, duha na ang tato kaslat, pertigin imong kaon, pag ulis inyo, bagas na yung laway. Or, imong giinom nimo, inom. Kay lami dyo kayong inom. Ana, hurot gini mo ang 500, inom. Pag ulis inyo, nagmaoy dayon ka, hasi dayon, dapog sa asawa, damag sa asawa, dunggab sa dimog. Perting samara, unsay ending sa imong 500, na ospital ka, purting dakuas bayro doon na nagsuwat na sad nga resimbahan, Pader, tabangi in taon ko,
makabayad ko akong bayron nun. Dako kayo bayron nun. Nagdinunggabay bisa kong asawa. Ang sama na, nisangko sa way hinungdan. Wa ko manungo ninyo ha, pero posible ba? Kining kadao na tos kwarta, musangko sa dako kayong problema. Tanawa ang Russia o ang Ukraine tungod silang pagdinao. Unsa may hitungdan, naggubat na sila maayo, nangaguba nagmaayo ang ilang kinabuhi o ang ilang nasod. Guba as in guba. Dako na kay kayuhonon. Mauna, kung makigubat sa taglaing nasod, guba sa tadinhi. Makamao katang moayo, wap agani gubat, guba naman ganita. Porti na mga natong guba, wa na manggiklaro atong pagkaon, minilyo na gani ka Pilipinos ang wa na'y trabaho, nya magubat pa kita, na. Mao na, unsa may buhaton, matod pa sa ikaduhang pagbasa, unsa may buhaton, guba ang mga paril, guba ang mga alih, nga mao'y nakapahimo natong nagkabuwag, maghiusa na ta, magpasayloay, maghigugmaay, mag-alagaray. Kay maunay sikrito aron ta mulambo. Nya unsa man ang napaghimo, sundo nato ang pulong sa Ginoo. Kung nagingon ang pulong sa Ginoo, higugmaay mong isig katao, samas imong kaugalingon, di jud ka ka-afford nga anha ka magparking sa karsada, habul-habulan panimo imong sakyanan, tungod lang kay duol sa inyong tugkaran. Di ka kahimo ana. Mangita jud kag parkingan, bahalag layo, basta ang karsada di lang nimo maparkingan. Kay maghuna-huna man kas imong silingan. Di jud ka kahimo ang imong tindahan anha gid mo ibutang skilid sa karsada nya ang mamalit hapit na lang bag-iran anang nanagdas motor og sasakyanan. Nga inig humagpalit, inig tuyok, igo dayos motor, wa kakaod siyang gipalit na abot na nog ospital, tungod nimo kay nanindam kada skilid. Iirog-irog na dito aron ang mopalit na adiha sa lawa gawa sa karsada, aron humagpalit inig tuyok, makalingi-lingi pa siya kun motabok na ba siyang dili nga iniglingi, igo dayon sa sakyanan. Wa mo kakita ana kamong naninda. Hayahay kay kapagkabutang kay dako kayong imong tugkaran, dako kay kagbalay, pero ang imong kural nag-alina sa agianan sa imong silingan nga sila magtakilid na gani usahay og magdas ilang mga karga magtakilid kay di nakalusot nga magtinarong og lakaw kay gamay ra kayo imong gihatag nga agianan, samtang ikaw dito to tinambid sigarilyo kay dako kay kaghawan, hayahay kay ka, pero ang imong silingan wa intaoy agianan, wa kakakita ana, kay wa naman ka nagsunod sa giingon, higugmaa ang imong isig katao, samas imong kaugalingon. Nigilas na lang lingi sa imong tupad, ing na sugod karon, wa na ko'y taong lisod-lisoron. Sige, ing na nasugod karon, wa na ko'y taong lisod-lisoron. Ako nagyong lipayon. Nindota, no? Nyagato na ning buhaton, mulambo dayon ta, panalanginan dayon tas Ginoo, bantayan dayon tas Ginoo, og makaingon dayon ka, wala na akong hahanapin pa. Nga naman, kay kitang tanan, gitagaan naman sa Ginoo, sa atong tinuod gyud nga gikinahanglan, kalipay, kalinaw, kahiusa, og kabalaan sa kinabuhi.